gihatag na diri oh. Ang kuan ba ang gumunan uy kayo kay gibulbunan. Aw natural di ay karsada. Natural di bulbunan birds di karsada. Oh, diba? Abot na ni. Kitara ah, mo nindot di kitara. Aduh. Tampal ro lang gamot ano? Tampal sa sipon rin. Oh, tampal sa sipon bird, ay papuha ka na bird. Pero kuan lang po siya pwede palabanan. Ha? Aw. Tara. Ilak. At salami. Loksyong na tayo. Guys, ang power vlog. Kabahan niyo. Background, di na yun? Pwede pa pasudlan? Yo. Ngopod. Tara oh. Abi na mo ilaming bulusok apil oh. Anak jodoh diba? Super ubas pa imo tayo ubas. Oh, bitaw. Butag sa'yo ma. Nabot nami. Nami baw nimpi. Super gigindot diri sa. Uy, no. Tatay, idabla na mo yawi dira. Na all. Wak wak. Oh. Pamain man ang red horse ha. Oh, red horse. Why na ni red horse ha? Red horse. Oh, diba? Nata diri karon sa Boracay. Joke. Murag siya Boracay diri, promise. No, taas kay siya o kuano. Oh. Chill. Oh, harto pa bigisunahan. Grabe. Super gidi. Mas kuan gid siya. Visit gid. Nga dapit. Oh, diba? Oh, bitaw? Oh, ka-nice. Ay, saa? Ilubong ang ice para dili daw ko madali nga ma-tubig. Yan. Nandira na saan may napita diri na tambay. Ha?
dili nagiuling. Ikuan na gigaligyan. Ano? Ayun. Oh, ready na sa dahamong paraso ba? Sama ka? Ha? Ano ka? Ako nakalugpit? Okay. Sige na lang yung nagkalugpit imong kamoter. Naihait, oo. Pwede na maglupian. Ready na sa dangatong paraso baanan. Diba? O, dahil gusto ng tiil. San? Mahabo ka na siya na. Day, hello. Day, anak ang pitring. Anak ang pitring bipot, Jen. Day, waring anak ang pitring bipot. Asya nih? Smile asya nih? Ano, dia? Grabe mayuro. Mayur. Tontin! Lab! Asa ka, Lab? Asa ka, Lab? Loya, nagidiretso mo nagsugnod sa tubig, oy! Gisugnod man ang dito sa tubig, oy. Luhoy, ana, oy. Kaluhoy, ana, oy. Asa ka, Silver? Imo tanan ron, Lab? Ha? Hi, Lab. Ituslo man sang winter sa tubig, kiba? Pagtuslo sa tubig na, Jill, gikon ko, anay no, Jill. Ang ilong. Sagdaan na ni mo irog imong pakono ni gani mo ra pananaw sa tubig pag apil mo tuslong naong. Nawa. Paglabay ni mato din ang ilong sa kan di bela limang dagat kay parat. Aha, pre. Soreten. Soreten. Grabe sige habol-habol. Ingat ito ko sa imo. Ibait, manggali na. Na, sige. Kuan-kuan siya, lo. Hindi ang subaanan. Nugiridi asang atong kuan. Wala pa na patay kasi. Ang katong baboy, kagay mo na tudaan. Tara. Ang karing baboy, wali na. Pili day. Sa bahot. Yan. Amo na nag-iikuandaan. Nay asinter dater. Aka na mapag. Mapagod ako na di ama. Dayon, nasa tay. Hatik. Iilam na dududi. Hi! Manuloy na nag-isda to. Niluoy tong kitong pagkakuan na ni Suroy. Hapon nagipito naman na siya nakuha. Pero dahil naluoy ko kay. Na di ka maluoy nga. Kanatang puro naghanap. Pero siyempre baligyan na. Biri ang motor. Kisi-kisi na mapuntas basron. Basron. Uy, naman nagbaboy. Uy. Asalangan ni mo. Hai, ligid. Nasa tay hotdog. Silver si TikTok. Nagtambog. Ay, tag-itambog, oy. Ayaw, magasan ta na. Ay, uy, buot, oy. Nag-video para ba ko? Ginawa, putog mayo diya, kay. Abli ato, tira ato yung konti. Magkutaw ko sa juice, kay. Lami na kainom, guys. Lami na dyan kayo. Ayaw, lagi na ako na puta. Chismis na ha? Iya, ini.
lisod ninyo, kuyog ninyo. Sila kuyog lang, formal ka eskwela. Pagkasugod kuyog nila, di na masud. Pwede ka na. Oh! Neil! Ato na ubos. Ready mo ba doon? Ito ora. Dok, kabili na godok si Wasdok ka na ba? Mama. Unboxing. Oh, unboxing tas mama. Doha lang sa kay nagtulo raman mi. Ah, dara. Dara. Na bitaw. Hoy. Daw sili sukla o. Of course. Pagka first time. Yama. Ba? Kuan may kahoy. Ma, kay baka gano, maunsa may buhaton ako. Kung aning disiga.
Gikatlan lagi na gikatlan. Oh, naray na. Among iro na himong baboy. Yan. Sino sa kuno mo videohan? Pero iposa imong paniyan. Iposa. Iposa. Isold ko roll. Yan ang katawa ka, Mars. Hindi ka rin taglusot ang tiyan. Hiposa, Ter. Hiposa. Hipos! Hipos! Hiposa, gigmay. Hiposa. Ipagawas.